Maayong adlaw mga kapatid, Liway Abas ni para sa News 5 Bisaya. Giingon ni Senator Ping Lacson nga simbolo sa pagkawalay respeto sa komite ang minority report sa minority block bahin sa investigasyon sa katiwalian sa flood control projects. Sumala kang Lacson, dili patas ang pagpagawa sa minority report nga murag gipanguna ang final committee report sa Blue Ribbon Committee. Gingon niya nga mahimong daotang ehemplo kini kay makapaluya sa integridad sa Senado isip usa ka institusyon. Gidugang pa niya nga dili mahimo nga adunay duha ka Senado o duha ka Blue Ribbon Committee o kinahanglan sundon ang mga lagda nga gisulat sa ilang Bible nga mao kini ang House Rules. Gipasabot usab niya nga walay lugar sa proseso ang minority report, mao nga angay lang kining itambog. Sa laing bahin gidepensahan ni Senator Amy Marcos ang minority report ug giingon kini nga tinuod nga representasyon sa panig sa minority sa investigasyon. Giingon ni Senator Amy nga ang taong bayan ang maong gipunting sa ilang report ug wala siya muuyon nga basura kini. Gidugang pa niya nga dili niya tagdon ang isyu sa respeto ug iyang giingon nga ang tinuod nga pagbastos mao ang paglapas sa intelihensya ug pagsabot sa mga Pilipino. Kini sila mga tong update, magpadayon lang sa pagbantay sa social media pages ng News 5 para sa buwan pang mga balita ug update. Amping tang tanan.